Mayong adlaw katawan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Usbon ko ha, kaning mga mag-uumag, mga mananagat, mga maampuon ni sila. Pero nindot gyud kung ang mga mag-uumag, mga mananagat, doon na gyud panahon nga musimba usab. Ako sayod nga kamo mga maampuon tungod kay inyo manggayod nga giampo ang ato nga kinaiyahan. Giampo gina ninyo kay unsa pagpanagat kon bagyo, unsa man pod pagpadanom o pagharvest kon nay bagyo. Muna nga maampuon gyud kaayo ang atong mga mag-uuma ug mga mananagat. Pero dili lang nga mag-inusara nga mag-ampo, kundili doon na gyud tay gitawag og makig-uban sa katilingban. Kay mao man kini ang kahulugan sa simbahan, kahal nga mga pundok nga katawhan nga gitawag. Sa Hebrew gitawag kini og kahal. Og doon na gyud tay responsibilidad mga katawhan nga moapil sa pundok, nga moapil sa panagtigom kay aron kita makadawat sa lawas og dugo sa atong Ginoo. Muna nga mga mananagat, mga mag-uuma, sayod ako, saludo ako ninyo nga kamo maampuon, pero importante pud kaayo nga doon na kamoy panahon nga musimba. Nining adlawng Biyernes, pitsa 16 sa Septembre, ato karong gisaulog ang kapistahan nila ni Saint Cornelius, usa ka Santo Papa, og ni Saint Cyprian, usa ka obispo. Sila mga martir. Ang atong ebanghelyo karon, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Wala madugay, miadto si Jesus sa kalungsuran ug sa kabalangayan. Nagwali sa mayong balita, mahitungod sa gingarian sa Dios. Mikuyog kaniya ang nagpulog duha ka tinun-an og pipila sa mga babae nga naayo gikan sa daotang mga espiritu ug sa mga balatian. Sila mao si Maria nga ginganlag Magdalena, nga gikan kaniya gipagula ang 7 ka yawa. Si Juana, ang asawa ni Kusa, nga opisyal ni Herodes. Si Susana, nga kapid-an pang mga babae nga mitabang kang Hesus og siyang mga tinun-an pinaagi silang katigayunan. Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Una sa tanan, ako sa nga congratulations ngadto ni Father Mike Kahanap, ang presidente sa SMT Alumni Association. Og ako pod nga congratulations usab ngadto ni Father Fred Malalis, ang speaker sa panagtapok sa mga alumni sa St. Mary's Theologate. Ang atugod ng mga alumni ng mga kaparian sa St. Mary's Theologate nagtapok man sa pitsa 12 hangtod sa pitsa 15. Sa ato pa ay Lunes hangtod sa pitsa 15 mao ang panagtapok sa alumni homecoming sa ato nga mga alumni sa St. Mary's Theologate. Busa akong pasalamat ngadto sa mga kaparian nga na-sign dina sa St. Mary's Theologate, nila ni sa atong rektor, si Monsignor Joel Monte de Ramos, sa kanhin nato nga rektor, nga hangtod karon professor, si Father Gane Hosol, ingon usab sa atong Bursar Economos, dinha sa St. Mary's Theologate, si Father Marvin Osmeña, sa ato usab nga spiritual director, o uban sa mga spiritual directors, pero ang main spiritual director, si Father Dudes Suarin, ang atong pastoral director, si Father Chris Barquez, ang ato nga academic nga gi-assign sa academic mga subjects, si Father Walter Patian. Ninyong tanan, congratulations o padayon aron mamahimo gayong bibo, mamahimo gayong buhi ang simbahan pinaagi sa mga mabuhion o kining ligon sa espiritual ang atong mga kaparian dinhi sa Dupim. Padayon Dupim, think
dupim, act dupim, and do what you think is for dupim. Una sa tanan, si kining atong mga obispo karon, kining atong Santo Papa nga si Pope Cornelius, siya ato karon nga gisaulog ang iyang martyrdom. Cornelius was Pope during a time in which persecutions were so severe that becoming Pope was a quick death sentence. He also faced threats of division in the church. Nga naman, tungod kay doon naman go'y panahon, niya itong tuig, mga 253 sa ika-3rd nga siglo, nga doon ay kampanya nga kadtong bang mga mituo na panahon nga nagwali ang mga apostoles, pero mibalik sila sa ilang kanhiay nga mga tinuhuan, gitawag nga unta maghinulsol sila silang mga sala o mubalik pagka Kristiyanos, pagka Katoliko, o dunay usa ka obispo, dunay usa ka tao nga wala musugot ni ini o mauto nga nagkabangi sila si Saint Cyprian o ang usa ka gitawag og si Novatian nga nagtudlo pod sa iyang kaugalingon nga siya usa ka Santo Papa, moto nga gitawag ni o kining anti-pope, nga he appointed himself as anti-pope tungod kay niya ng panahon na si Saint Cyprian ni welcome man. He welcomed back the repentant apostates after due penance. When the Pope decided to accept them back, Novatian refused to obey and appointed himself as anti-pope. In 253, Emperor Gallius began a new persecution against the church. Cornelius was exiled to Civitavecchia, where he died of hardships. His body was later buried in the cemetery of St. Callistus. Kami, mga obispo, nakasuroy na anang gitawag o menteryo ni Callistus. O dito, panahon ka na sa persecution, laom ka na ang menteryo, o dako kay nang wanang dito sa laom. Kunya, dito makita nimo nga ang mga nangamatay nga mga Katoliko, ilang gilubong dito kay usaman ka illegal ang pagpadayag nga ikaw usa ka Kristiyanos, usa ka Katoliko. Muna nga dunay gitawag og Cemetery of St. Callistus. O ingon masab si Saint Cyprian, in 258 the Governor Galerius Maximus asked Cyprian to consider his position and to worship the emperor. But Cyprian answered, in such a just cause, there is no need for deliberation. The governor sentenced him to die by the sword, at which the saint replied, "Thanks be to God." Cyprian gave 25 gold pieces to the executioner and knelt at prayer before receiving the death stroke. A few days later, after his martyrdom, Galerius Maximus died. Mao ni ang istorya bahin sa kining duha ka banggiitan nga mga santos nga sila si Saint Cornelius o si Saint Cyprian. Usa ka manindot nga sulti ni Saint Cyprian, din siya mingon si Cyprian ngadto ni Cornelius, "If God gives one of us the grace to die soon, our friendship will continue before the Lord." Nindot no? Kung ang Ginoo mohatag kanato og grasya nga mamatay dayon, ang ato nga panagigala ay magpabilin o magpadayon atubangan sa Ginoo. If God gives one of us the grace to die soon, our friendship will continue before the Lord. Sus, no? Alang day ni sa mga kinidayang piyesta karon, alang day kini sa mga kining
mga amigo ug amiga, kanabitawng mga barkada nga dindot yun ang ilang pagkabarkada, pero ang pagkabarkada ni Cornelius o ni Cyprian, barkada man sa Ginoo. Lain marong mga barkada, kay barkada man tungod sa inom, barkada man tungod sa kining mga bikers, barkada man tungod sa madyong, barkada man tungod sa kining duwa og piyat-piyat ug uban pa. Pero nila ni Saint Cornelius ug ni Saint Cyprian, barkada sila tungod sa Ginoo. Nindot unta kung mao ni ang mahitabo. Ano ta sa Ebanghelyo? Ang Ebanghelyo gahisgot nga si Jesus miadto sa kalungsuran ug sa kabangalangayan aron pagwali sa mayong balita. Nindot kay nino, si Jesus gyud ay greatest teacher of all times, matuod nga katekista. Siya gyud ang ator bang gisaulog di ay ang adtong Domingo, ang kining Domingo sa mga katekista, pero para dinhi sa Archdiocese sa Osamis ato kining sa ulogon karong Pitsa 30. Inautunta nga ang ato nga catechetical coordinator of the Archdiocese, ang catechetical coordinator sa Archdiocese si Father Alcer Bokia, inautunta nga dunay programa nga buhaton kini. Nindot unta kung Sabado, pero ngano man nga gihimo man nga Biyernes nga anyway, ilan ang desisyon, inautunta nga ang bulan mong sa September ato mong gigahin sa mga katekista. Busa, una sa tanan, akong gihisgutan nga si Jesus mi suroy sa mga kabalangayan o mga kalungsuran aron pagwali sa mayong balita. Unya, mikuyog kaniya ang napulog duha ka tinunan. Ang dusi ka tinunan, mikuyog kaniya. Unya, ang mga babae, dunay pipila ka mga babae nga mikuyog usab kaniya. Ato yuning tagaan o pagtagad. Kay ang mga pangalan sa 12 ka apostoles wala gisulti. Pero ang mga pangalan sa mga babae nga miuban kanila, si Maria Magdalena, si Joanna, o si Susana, ug uban pa nga mga kababayan, gihisgutan gyud. Kinigong paghisgot og mga pangalan, usa man kini kapag respeto sa usa ka tawo. Kana bitong sa to pa day significant person ka kung isulti gyud ang imong pangalan, dili ba? Di na sa pundok kung ang ato man gyud nga isulti, kung na ang gobernador ato yung i-mention ang iyang pangalan, kung na ang mayor ato yung isulti ang iyang pangalan, kung naa ang kapitan agi pagtahod dina sa barangay ato yung i-mention ang iyang pangalan. Ug mao kini ang nahitabo, ang mga pangalan sa mga 12 ka apostoles wala gisulti, pero ang mga pangalan sa mga babae, si Maria Magdalena, si Joanna, si Susana, gisulti tungod kay kini duna gyud sila'y dako nga papel nga gihimo sa simbahan. Mao na nga gisulti, gilitok gyud ang ilang mga pangalan. Kaya atong hinumduman nga ang mga babae sa karaang testamento usa lang ka propiedad, usa lang ka property, usa lang ka kabutang nga siya, ang usa ka babae kung maminyo siya, usa siya ka propiedad, usa siya ka butang alang sa iyang bana. Muna nga ang babae walay mga rights and privileges. Pero sa atong panahon sa atong Ginoo, iya yung gihatagan o dako nga pagtahod ang mga kababayan. O mao kini ang rason ngano nga gisulti gayod ang pangalan sa mga babae nga miuban kang Hesus, si Maria Magdalena, si Joanna, o si Susana. Kay kini gapakita nga importante ang dignidad sa usa ka babae. Ug dili lang ni nato iwakli, ug dili lang ni nato iset aside,
kundili tagaan yun nato og kahulugan, tagaan yun nato og respeto, tagaan yun nato og balor ang mga kababayan. Dili sila propiedad, dili sila butang, dili sila buhaton nga usa ka butang nga daw gamiton lang, kundili ang kababayan at tagaan yung respeto, tagaan og pagtahod, tagaan yun og balor. Og mao kini ang gihimo karon sa Ebanghelyo ni San Lucas, og mausab kini ang gipangayo sa tong Ginoo, og tungod niini nasulat ang mga pangalan sa tulo ka mga babae. Pero daghan pa ang niuban sa pundok sa tong Ginoo. Gani mingon man dinhi, og kapid-an pang mga babae nga mitabang kang Hesus og sa iyang mga tinun-an pinaagi sa ilang katigayunan. Watay no? Ang mga babae ragay mo paambit. Ang kadaghanan po nga mga lalaki dili yun kaayo mo paambit. Kana bitang dina sa simbahan, ang kadaghanan nga mo pamisa mga babae man. Ang kadaghanan nga muhatag sa kolekta mga babae man. Pero salamat po sa mga lalaki nga naapod o mutabang. Pero gisgutan mo gud dire nga kapidaan ka mga babae ang mitabang sa mga kang Hesus ug sa mga tinun-an, pinaagi silang mga katigayunan. Mga igsuon, sa atong ebanghelyo karon, nining kapistahan ni Saints Cornelius ug Cyprian, kita gipahinumduman nga ato gayud nga tagaan og balor. Balor ang atong pagtuo tungod kay ang atong mga santos nagpakamatay tungod sa pagtuo. O ingom no sab ang mga kababayan gihatagan og balor, gihatagan og pagtahod, gihatagan og dignidad sa atong Ginoo pinaagi sa pagmensyon sa ilang mga pangalan. Sa ato pa di ay kining tulo ka importante nga leksyon ang atong kutlo nining Ebanghelyo ni San Lucas sa kapitulo 8 bersikulo 1 hangtod sa 3. Una, nga si Hesus mihimo gayud sa iyang pagwali miadto sa kalungsuran o kabalangayan. Inaut ang mga pari, mga madre o mga religious brothers nga muadto usab sa kabalangayan sa mga kalungsuran aron mahimo sa pagwali. Unya sa diha nga miwali si Hesus, mikuyog usab kaniya ang 12 ka apostoles o ang mga babae nga sila si Maria Magdalena, si Joanna o si Susana. The important role of being with, kanabang chaperon, kanabang musuporta ta ba, kanabitang mao na nga kun naay Bible study ato yung dugukan kay inyong presensya importante kaayo. Unya mao kini ang ikaduhang punto, ang suporta sa ato nga mga mission partners, ang suporta sa mga apostoles. Ug ang ikatulo nga punto mao ang paghatag og dignidad, ang paghatag og balor, ang paghatag og gibug-aton sa mga kababayan pinaagi sa paglitok sa ilang mga pangalan nga miuban kang Hesus, si Maria Magdalena, si Joanna ug si Susana. Ug sa uban pang mga kababayan nga mitabang kang Hesus ug sa mga apostoles pinaagi sa ilang pagpaambit sa ilang katigayunan. Igsuon, ang mayong balita nga moang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Usbon ako ha, ang gisulti ni Saint Cyprian ngadto kang Cornelius, ni Pope Cornelius. Mingon siya nga, Lord, if God gives one of us the grace to die soon, our friendship will continue before the Lord. Ako kining hagit sa mga amigog amiga nga unta dili maputol, dili mauga, ug dili mahanaw ang ilang panaghigalaay. Importante kaayo nga dunay higala. Mao man bitaw nga sa pagwali ni Hesus,
ang iyang mga higala, maoy misuporta kaniya, ang ilang mga presensya, importante kaayo. Sa ato usab nga kinabuhi, importante nga aduna kitay mga higala. Pero dili lang higala nga yutanon, higala usab dito sa langit nga mao ang mga santos. Panahon nga ikaw mag-uol, doon na ka ba'y intercessor? Ako, malipayon nga mubungatog moingon, nga ako sa kanunay mag-ampo gayon, nga ako ubanan sa mga santos, labi na ni Santa Isabel de Portugal, Santo Tomas de Villanueva, ni Mother Teresa of Calcutta, John Paul II, John 23rd, ni Paul VI, ingon usab ni Martin of Tours, kang akong patron Martin of Tours, dili man Martin de Porres, kay ang birthday ni Martin de Porres, ang iyang piyesta mauman November 3, ang akong birthday November 11, nga mao ang kapistahan ni Martin of Tours. Ingon usab si San Isidro ug sa San Antonio de Padua, ingon usab si St. Francis of Assisi. Mao kini ang mga santos nga ako nga litukon nga mag-ampo ako. Kamo, paningkamot pod mo nga doon na mo'y amigo nga santos. O dili lang sa kong gikaingon nga yutanon nga amigo, amiga, importante pod kana. Pero nindot gyud nga doon na kitay isipon nga amigog amiga nga mga santos. Hinautunta nga mao kini ang ako nga itisok sa inyo nga panumduman nining September 16 atol sa kapistahan ni Saints Cornelius and Saint Cornelius ug ni Saint Cyprian. Nindot kini ang gisulti ni Saint Cyprian oy ngadto ni Cornelius nga mingon siya, if God gives one of us the grace to die soon, our friendship will continue before the Lord. Pamalandungi lang ni aron magpabili ng inyong pagkahigala hangtod sa hangtod. Muna gitawag ba nga kini bitawng best friends forever, BFF. Ugma moadto ako sa Luok, Plaridel, kay aron akong himuon ang konfirmasyon ngadto sa mga kabatanunan sa taga Luok, Plaridel. Unya karong Domingo, Pitsa 18, akong himuon ang consecration sa altar sa St. Michael's Parish sa Tangub City. Giingon nako nga consecration tungod kay dili lang kini ordinaryo nga panalangin, kundi buuan kini sa krisma ang usa ka importante nga oil, lana nga gipanalanginan panahon sa Semana Santa nga gihimo dinhi sa Archdiocese sa Osamis sa Martes Santo. Panalanginan buuan tungod kay ang krisma gamiton lamang sa ordinasyon sa pagkapari, din ang palad butangan og krus sa obispo o ordinasyon sa obispo, diin ang ulo sa obispo buuan sa lana. Nya ingon sa bunyag diin kurusan dinhi sa kining crown ang bata sa lana krisma. Unya mao kana ang upat ka importante nga kagamitan sa chrism oil. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. God bless. Mabuhay.